Okay kapuso ug kapamilya, mayong buntag sa tanan, no. Karon adlaw nga Lunes, pitsa 27 sa October. Ang atong misteryo sa Rosario mao ang misteryo sa kalipay hidiin atong gihandom ang kasaysayan sa atong Ginoong Kristo diha sa pagkabata, no, sa iyang pagpanam sa unang misteryo mao ang pagpanamkon sa anak sa Dios sa lalang sa Espiritu Santo, no. Gipanamkon ni Mama Mary nya ikaduhang misteryo mao ang pag duaw ni Santa Maria kang Santa Isabel, no, dito sa Hudiya ni, no. Dito sa Hudiya ni duaw si Santa Maria kang Santa Isabel nga nagsabak ko sa batong higayuna, no, ni San Juan Bautista, no. Kunya isa katulong misteryo mao ang pagkatao sa batang Hesus dito sa kamalig sa bilin. Kunya ang ikaupat o ang paghalad sa batang Hesus dito sa templo sa Jerusalem, no. Datong i-discuss gahapon sa meeting sa Paris Community Evangelizers, no, na kining kisawalog nato sa bagong tuig, no, sa January 1 mao ni ang pagpaila ni Maria ni Santa Maria nga inahan sa Dios o paghalad sa batang Hesus dito sa templo human siya mataw sa ikawalok adlaw pamapit sa 1 sa January. Ihalad ang batang Hesus nya mo pwede pagtulik kumbaga, no, sa atong Ginoong Kristo, no. So kapuso mao na siya ikatulo nya ikaupat nya ikalima mausab ang pagkawala ug pagkaplag sa Dios ng bata taliwala sa makinagmanong tao dito sa templo sa Jerusalem. So mo na siya nga atong gisaulog o paghandom sa atong Kristo sa iyang kaagi, no, sa pagkabata, no, sa karong adlaw sa kalipay, no, sa Santo Rosario. O karon paminaw nato ang atong entrance song, no, sa dili pa ta mohatag og mga shout out, no. Ang bayan kong Pilipinas, no, kung ipangga na to ang bayang Pilipinas, lakip tanan, no, kitang katawhan. This song is Kaya from Wilbert's atong Hard to ganyo Find ang Music atong mga Library. leader sa nasod, labi na sa Kamara, di legislative power na lower and upper house na magkaiusaw ta diya sa katilimban sa Dios diya sa kagalagad nga matinud-anon karon na puno sila sa kontrobersya tungod aning corruption o pagpangawkaw. Wala atong iampo, no, sa atong Ginoo. Kinahanglan kitang tanan bag may nampuon labi na santos nga rosaryo o sa Diyos ng kaluoy sa matag alas 3 sa hapon para sa iyong anak kita makaluyan sa Ginoo o matabangan po din Mama Mary na iyang inhan nga dili kabalibaran, no? Kayamanan dahil dito'y inagaw ka ng mga dayuhan. Kaya dapat kang bantayan, ingatan ka, mahal kong bayan. Sa dugo pinunanan, makamtan lang ang kalayaan. O bayan kong minutya, ako'y handang magpakasal
may likas kang kayamanan. Dahil dito'y inagaw ka ng mga dayuhan. Kaya dapat kang bantayan, ingatan ka, mahal kong bayan. Okay, kapuso o kapamilya, no? Padayon taron sa atong pagpakabana diha sa Napulo Kasugo patano. So gibatbat na to ang Napulo Kasugo nya atong niagi nabatbat na to ang ang ikaupat nga sugo no nga gikan sa pagtahod sa mga anak sa mga ginikanan o niya atong say diha nga ang ginikanan gyud matiman pod sa mga anak para in return diha mo gawas ang pagtahod no sa mga anak tungod kay gipahimangnuan man sa daan no ang iya paghigugma naaman sa paghimangno unya dili sa paghigugma nga atong gi-spoil no manang daghan kay mga bata ron nga badlungon tungod kay mali ang paghigugma sa ginikanan ngadto kanila tungod kay gi-spoil na noon imbis nga tudluan para inikadako mahimong mahigugmaon sa Dios o mahigugmaon sa ginikanan no baliktad ang nahitabo kay na-spoiled malagi mo na karon badlungon na gyud ang kabataan so niya ato pong gipasabot nga pagtahod no sa atong mga magulang no sa atong gobyerno no nga dili na karon nga atong iampog gyud nga walay mahitabo nga kudita o pag-aaklas no sa laban sa atong gobyerno kay daghan kay gayunan na no ako nang napaambit nga pati kita ako na apil sa pag-aklas rebeldes kagamhanan para makabot ng walay maayong dulot kumaga si Senador Gingo bitaw hunasan gipangutana siya nga siya sa una kami mo gana mo leader pero yon sa dili kinahanglan kay kinahanglan lang nga musunod lang gyud ang katawhan ipakita ang maayong buhat no so yun ana mosad nga kitang tanan magampo gyud no para way kagubot tunang gi batbat kay naaman na sa ikaupat pag nasugo no kinahanglan mo tahod sa kagamhanan kay kinating kagamhanan demokrasya man na ay pagtuo sa Ginoo so mo na so kapusog ka pamilya para makapadayon ta magampo sa ta atong anyayahan natin ang banal na espiritu na siya ang maggabay sa atin sa ating pagpaambit no as prophetic works no sa atong pagabinyagan kita nahimong propeta nga magpaambit yun sa kamatuoran no so atong magampo ta sa balaang espiritu. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Umarika o Espiritu Santo, damdagi ang among kaisipan aron mailan namo ang kamatuoran nga mao si Hesukristo. Inita sa imong gugma ang among kasing-kasing aron mubati o mutagad sa among isigataw. Linisi kami gikan sa among mangilad nga mga pagbati og ipahilayo kanamo ang mga daotang tinguha nga makapukan sa kalinaw. Ginoo himoa kami nga alagad sa imong kalinaw, diin ang pagdumot dalitan namo sa kadait. Diin ang pagdagmal balusan namo sa pasaylo. Diin ang katahap dasigon namo sa paglaom. Diin ang kangit-ngit banwagan namo sa kahayag. Diin ang kasub-anan hupayon namo sa kalipay. O Diyos nung agalon, itugot nga dili namo ipalabi sa among tinguha. Kami
lipayon kaysa paglipay. Nga kami pagasabton sa kaysa pagsabot. Nga kami higugmaon kaysa paghigugma. Tungod kay diha sa paghatag kita makadawat, diha sa pagpasaylo kita mapasaylo, o diha sa pagkamatay kita mataw ngadto sa kinabuhidayon. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, kapusog ka pamilya, sa dili pa ta mo padayon, shout out sa ta sa atong mga taga subaybay, no? Ato sang silang bation sa maayong panglawas. Okay? Shout out sa atong masugid nga taga subaybay, si Brad o Sir Victor P. Naldusa, no? Shout out sa iyo, sa imuha, Sir Victor, no? Mayong tag panglawas karong adlong Lunes o ang imong pamilya, no? Og sa akong igagaw si Mardy Dahan, no? Si Mary Oklarit Dahan, no? So pasensya na gyud kagaw kay atong panahon sa paglubong sa imong papa, konflikto ang among schedule, no? Pati mo na to ka busy. Nalamin na lang ng bisita sa Panginoon, no? Okay, di ba ligaw kay apil na po namo sa among pag-ampo ang kalag sa imong papa nga si Agido, no? So shout out nimo ug mayon tang panglawas uban sa imong minahal nga kinabuhi si Master Dado Dahan, no? Okay, shout out sa imong pamilya o kang Lieutenant Colonel Silo Lunas, ang among pinaka close na to nga military official, no? Nakaron patakabalog asa siya masign. So tagaan ba ta ka may paglawas, sir, o shout out sa imong pamilya. Okay? O pagampi kanunay. Og sa atong igsuon si Marlinda Alyari, no? Diha sa Sakaon, no? So shout out sa iyo, sis Marlinda Alyari. Og sa akong classmate nga buutan yun akong classmate ay si Bradex Alex Naldusa nga karon nasa San Francisco, California. So shout out Bradex uban sa imong pamilya o sa imong Bradex Vincent, no? Among igsuon nga kining pamilya Naldusa, labi na ni among classmate. Grabe gyud ka matinabangon. Wag gyud nagmahay namo sa among classmate ani. Hapit ta pud mi magtigom, kadawat na pud big magrasya, no? Wadang grasya kayo. Salamat kay Ginoo nga kuan mi naka-classmate og sa among batch og duha ka Naldusa labi na. Og kamong tanan pod, no? Kay sila gyud matinabangon pag-ayo, no? Unta tagaan kanunay sila og kabasko sa lawas, okay? Kang LC Adorna Campus diha sa Laguna, shout out sa imo, Sister Els, no? Ni kauban ako ni sa canteen, Reasons Canteen, no? So shout out mga taga Reasons Canteen diha, no? So kay Skyjud Dilatori diha sa Taguig, Metro Manila o Taguig City, no? So shout out kay Juday, no? Juday, shout out sa imong pamilya day, no? Og kang Master Sergeant, no? O Lieutenant Abdurrahman Talamira, no? Master, mayong buntag og shout out sa imong pamilya. Ta sa mayong panglawas kanunay. Okay, kapusog pamilya, padayon ta sa atong misyon, o diha sa pagpaambit sa pagpakabana sa atong barangay. Noon ta maguban ka natang Ginoo. Shout out sa tanan. O pebalo sa di ay, no? Atong niaging adlaw nga Sabado didto ta sa kuan kaayo, no? Kanang outing ang mga liturgical minister dito sa Ocean View Park dito sa Dibiao. Perting kung nakita mo sa among video, perting lingawag yun, no? So lami kayo ang kuan, banding namo sa mga naka-attend, no? Sayang tunga ka-attend, no? Awan sa among kuraparoko nga perti ka jamming kayo, no? Maayo gyud ni kamong kuraparoko karon, no? Kay
jamming gyud kaayo, lingaw kaayo no ang mga atong mga alagad sa Ginoo no. So paghuman dito ta sa bihilya sa papa ni Father Darwin diin ang gi-invite ta as sa atong Vice President sa Catholic Faith Defender nga mao si Brad Rulan Misa no. Shout out sa iyo Brad uban sa iyong pamilya. Salamat sa pag-invite namo sa diha sa lamay ni sa papa ni Father Darwin nga si Tatay Inocentis no, Tatay Nosing nga karon pitsa 30 mao ang lubong no dito sa Tagbilaran Cemetery. So kung kisa tong gidasig diha sa pag sa tawag na pagkuyog dito na ay tawag nila ana nga kanang laomba mag so gihangyo no, gihangyo nga uban ta kay usahan po na sa spiritual works of mercy o corporal works of mercy no. Pag kumpanyar no, pagkuyog sa lubong sa usa ka minatay din atong giampo sa dangyang kalag ni Tatay Nosing no nga ako sigurado man gyud ko nga malangit to no. O, kay kabuutan nakapiswilag mga bata unya nahimong pari si Father Darwin. So muna nga sa kuan sa pagbihilya dito atong Sabado sa gabi daghan gyud kayong tao. So makita sad nako no. Ako sa ning i-relay. Nakita nako nga sa mga lamay muragi tagaag higayon ang kanang sugal which is kanang sa bagay kanalaging anong tradition mo ng sugal gyud no nga ang patay buhatong kanang puhunan sa mga musugal para lang naay mo kuan ang katabang sa naay mo lamay kanang mobilya nga kay uban manguli naman gud ni mag-ampo. Pero kung atog yung i-plaster bitaw mga kaigsuunan sama sa daghan akong kuan, daghan akong napilan og bihilya sa patay nga kanang walay sugal labi na og kanang sa laing sikta no. Kay didto sa Zamboanga namatay ang ako ugangan didto way sugal kay ngano ang iyang mga anak lain-laing relihiyon no. Lain-laing relihiyon mo na nga makapusog ka pamilya mas may pa di mamatay nung kanang laing relihiyon kay ngano way sugal no. Dito na observe ako siguro na po sugal ang uban pero mostly no kanang gasanong gyud sila wala no kay bawal gyud nila. Nya nakita gyud nako nga ngano kitang Katoliko kita gitukod sa tong Ginoo nya ngano man nganong ang gipa sulabi kuan man kanang sugal man diha sa lamay nya usahay gani ang uban madunggan nimo magbuot-buot kay dugay kanang dugay ang pagpaambit sa Bible service no or pagpangadji aduna gyud na timeline no kay yung 30 minutes mahuman gyud na siya. Pero kining bihilya kanang Bible service o patay kanang i-delay gyud na siya no kay bahalag makabuntagan tungod kay kanang ngatong purpose diha mao man na pag pag alsar no pag enhance sa kalag sa namatay no. Nya klaro kay na diha sa Santiago no. Santiago Uluhan 5 tudling 16 nga ang pag-ampo sa mga matarong nga tao dako kay kahimuan no. Dunggon gyud sa Ginoo mo na dako kay kahimuan atubangan sa Ginoo kay pareho na sa na kay mangayog tabang nimo o kinsa may imong tabangan dayon no. Kini logic niha na kay amigo nya ang usa dili nimo amigo kunya buduol nimo may putabang kinsa may unahon nimo tabang ang imong amigo o katong di nimo amigo di mo kaila. So logical na unahon gyud nimo ang imong amigo di ba. So inana na siya nga diya sa mga pagampo nato labi na sa bihilya sa patay kanang gipasabot gyud na kanunay sa taga-simbahan o sa simbahan sa atong kaparian sa atong mga laygo nga makigsuod ta sa inahan sa Dios no si Mama Mary
Kay si Mama Mary ug may mohangyo sa iyang anak di gud kabalibaran sama sa nitabo sa kasal sa kana, no. So mao na nga makigsuod ta sa Ginoo kay kanang to pagsuod niya pinagi sa Santo Rosario ang atong giinhans ana o ang atong Ginoong Kristo, no. So kanang nagyuna ako na ipasabot niya naapay chaplet no sa Divine Mercy na naghangyo ta og Dios tong kaluoy no sa atong Ginoo. So muna nga og sige ta og pagampo no adlaw-adlaw wa gisipyat no gahapon gani o gabi lagi gahapon kay tungod kay nakauli ta tong gikan sa vigil dito sa papa ni Father Darwin. Nakauli ta abot ta diri sa balay alas 3 na so wa na gyud ta ka rosaryo kay among rosaryo kadlawon man. So among gikuan gabi among execute gabi ang pagrosaryo no kay kanang nabitaw kas Ginoo no. Makonsensya ka og kanang nakay na laktawan gawas gyud og di kaya no. So bisag bilarmi kay gahapon puno punta sa schedule kay gahapon gikan pag-abot namo kadlaw naman unya niapas gyud mi og second mass no kay aron lang di ta absent no sa Santos nga misa kay ang misa dito sa Bihilya kay para man sa patay so dili man anticipated so mo nang apas gyud mi og misa para sa Domingo no sa adlaw sa Ginoo nya kaloy sa Ginoo nakaapas ta bisag wa ta ka serve tungod pod kay akong kamot pod ni hubag kay natusok siguro ni unya paghuman nagmeeting ta sa Paris community evangelizers no so salamat kayo mga sister sa inyong pagsanong diha sa atong tigom sa Paris community evangelizers no sa atong mga evangelizers kay importante gid ka ito nga meeting unya nakalimot ko na apa day gyud ko isa ka schedule no sa Divine Mercy na apoy meeting sa Baykariato alas 2 hapon nakalimot na jud ko kay nahuman mi didto naniudto pa sa parokya salamat pud kay sa paniudto sa ni Father Tunton de Luaw no among kura paroko libre gyud mi kaon nihangyo ko nga ayon na Father ay kay kanang ang libre ra mong kay ang PPC nya LLM CCD na pud karon or niya naapil na pud ang PCE no? So praise the Lord no mo na kitang tanan muhalad gyud no kay aron na pud tay kanang kanon nga ipakaon sa parokya kay aron di sila mahutdan kay mahalad bitaw ta aron suportaan self-nourishing baya ang atong diocese atong parokya no ka diocesan so mo na muhalad ta para in return makakaon pud ta naawa po kung padre kay yung ko ay na padre ayaw ayaw na mipakan kay daghan ka pakanon sa mo kan magid mapakaon magid si father no mana nga akong hangyo sa mga evangelizers no nga og schedule nato ka regular schedule naman gyud nato ning kuan dili nato ni putlon no unlike before nga medyo mo kanta kay Edway Bacantis padre karon ang atong evangelizers o Bible apostolate doon na natay monthly meeting regular nga mo nang ikaupat nga Domingo sa bulan then ato pong ipaygayon ang Biblia ambit no sa parokya so mo na dia sa evangelizers group no so mo na nga salamat po kayo kay mo nang gilibre siguro ta ni Father para makasanong ta no kay usahay di man ta mo sanong kay gigutom na ta nya mapasmo ta ato didto kay wa tapkan way kaon pero karon praise the Lord kay si Father gyud mupakaon na pod sa meeting sa Paris Community Evangelizers no sa atong 4 meters apel mo gud ana ang LLM pod sa 4 meters so mo ana nga pakaon pod si Father so salamat kay Father ug salamat pod sa mga convent pips nga gipanguluhan ni Ma'am Irene ni Ma'am Plong nila ni Idang no sa taot niyo tanan mga altar boys no diha so na jingle og ni Junli atong sa tawagan ni Sacristan Mayor si Junli so mo na ang
suporta sa atong parokya no diha sa command control kumbaga command section sa parokya. Unya mo nang busy kay tanong niya. May gani kay pag-abot taw diri sa balay ni pahulay na ta ko kay tagagi gay na to nga makapahulay kay nabilar lagi ta. Agoy nanawag si Brad Pastor ang atong coordinator sa Bacaryato sa Divine Mercy. Nakurat ko, nakatog na rabaw yun ta ko. May gani kay nawag siya pasalamat jud ko kay nakinomdom ko niya ako para ba nag iyang isugo atong pahibalo sa mong kaubanan sa Bacaryato ja kuno ni di makatunga. So motong dali-dali gyud migbangon sa akong misis nya motong dadto mi dito sa ilang balay dito sa Barangay Tawid diha sa Dimiao no. So napo dito ang bagong gitukod nga Divine Mercy kanang chapel so na no. So dito kay Brad Patty pastor namuwag no. Dito sa kapitan po ni siya sa Barangay Tawid diha sa Dimiao. So dito no salamat kay Brad kay mo kung gipahinumduman kay medyo naas na lagi taw mo pahinumdum nato. So hapit gyud ko di katambong. So daghang salamat pod no. So muna nga nakita nako dito sa Bihilya nga wa gyud kanang game of chances no kanang sugal no. So siga dito sila istorya niya ang stima sad motong dugay gyud mi kay una nagmisa una halad pag-ampo sa patay sila father no kumbaga responso to unya human santos nga misa dayon unya human dunay grupo sa syudad. I think kung sa nga grupo to dami mga minister siguro mga minister or di ba ang basta sa nga debosyon to nakalimot ko si nauna sila nga ni Bihilya no magampo sa kay Tatay Nosing unya sunod mi ang CFD niya kanag manggungkuan sa Bihilya di kita magdali no kay usahay magud magdali-dali tadi ta magdali bisa kabuntagan pa no kay kana siya pag-ampo man nato oy tuboy nato ang kalag sa minutay muna nga paambit pud ta dito sa akong kuan akong kasinatian sa akong pagkatao no nga sa una badlungon ko antod na transform ko nahimo magtotoo badlungon man gyud ko no? Na transform pinagi sa balang espiritu so paambit ta dito unya daghang ni Bihilya taga San Isidro Bohol no shout out sa mga CFD diya sa San Isidro Bohol o taga Kuan Dawis no kaubanan ni Brad Rulan ang atong Vice President sa Catholic Faith Defender dinhi sa Diocese sa Tagbilaran no shout out mo Brad nya makita nimo nga ang tanan nagampo gyud no nagampo nya napay nakaila dito ni Father John Aris no Batagadis ato nya kay gikan sa turbukidnon sila no? So mga kapuso so nindot no nga sa atong mga patay di na to tagahigayon ng sugan pero mo lagi pod kay na tradisyon na muna nato no na tradisyon na nato pero nindot ta kay enhance mo nato ang kalag unya gikuan magud sa Biblia nga bawal pod ng mga sugaron no bawal yun na pero muna nga ato tabang-tabang yun ta nga magsangyaw no isip propitanhon kay nadawat na to ang bunyag ang pagkapari pagkapropita o pagkahari no pagkapropita na ato silang sangyawan nga diha sa pagampo diha sa Bihilya sa patay magampo ta no so nindot kayo ang hanay dito sa papa ni Father Darwin no unya ako balik tong dito sa Buanga wala gyud po sugal kay una naghalad ang Sabadista man siguro to niya human ang Baptist no niya katulo ko so akong gipasabot ko dito ang total human and Christian development no? Ang unom ka aspeto so nabuntagan nabuntagan hayag na nahuman so pagka-human wa gyud nakasingit adto nga mga game of chances kay kuan man hanay ang ilang programa no dito sa ako gangan pagkamatay nga way kanang halo nga sugal kundi pag-ampo ra gyud no kaya kung utrohon sa Santiago 5 tudling 16 no ang pag-ampo kung makigsuod ka sa Ginoo
dunggong gyud ang imong pag-ampo, no? Kay nga naman suod naman kaniya, no? Unahon gyud kaniya. So sa atong logic ang gihatag ganiha, kung sa may imunahon nimo og tabang katong amigo nimo, dili nimo amigo, amo na siya. Siyempre, alam na, nga amigo gyud unahon, no? Amigo gud mo, no? So inana. So kapusog ka pamilya, atog yung kanang tamdan kanunay no nga ang atong kagubot karon, ang atong kagulyang karon sa liderato nato didto sa kauluhan, so kana tungod ra pod nato, no? Kay usahay atong gipalabi ang atong pagkatawhanon, no? Atong gipalabi ang atong pagkatawhanon. Kining atong tawhanon, kining atong lawas, no? Kining atong lawas madugta ni, di ni mulahutay. Balik ni sa abog, no? Ikan ka sa abog, bubalik ka sa abog, no? Ana siya. Nya. Unya ang atong kalag mao ni ang atong ibalik ngadto sa Ginoo ang atong pagluwas tong kalag, no? Unya sa lagi na kanunay nato nga ipasabot nga dunay gyud tay kalag nganuman. Kining yuta di man ni masakitan, di ba? Tindakan gyud nimong yuta, no? Tunob-tunuban ang yuta, no? Wa sakiti. Tungod kay ang yuta porma sa Ginoong tao, oh, wa pa nay kinabuhi kay wa may kinabuhi di gyud nasakitan. Unya kay gihuypan niya sa makabuhing espiritu, no? Maklaro kay na diya sa Genesis uluhan 2 tudling 17. Tudling 7, no? Uluhan 2 tudling 7 nga gihuypan ang atong lawas nga gipormog tao gikan sa yuta, o niya gihuypan sa Ginoo og makabuhing espiritu og nakabaton og kinabuhi. So mao ni karon nga ang tao kompuso sa lawas og kalag diin og atong kusion ang atong panit masakitan ta, no? Og kanang di ta sugton sa atong gipanguyaban, masakitan ang atong kasing-kasing, no? Mao na ang atong kalag, no? Umutan na taw say bitaw nga ano sa ta maka ibaw nga doon na tay kalag mamatay na og sa buhi pa ta. Kasagaran maigsuon lukop ng lakon ning Sangyaw ning Luzon, Visayas, Mindanao. Matay kasagaran yung tubag may bawan kung mga atong natay kalag mamatay na, no? Ato naon nato patay na gud ta kalibutan na no earth to ta na. Magpatay na kita no earth to kita. Wa tay kalibutan. Ug yon sa na atong lawas, no? Kay balik man na si yuta. Wa man nay kinabuhi. So di ta mahibaw na patay na ta o natay kalag o patay na ta. Ano sana tumibawan nga natay kalag karong buhi pa ta. Kasi anay mong kagulingon. Kung sa imong bation. Sakitan ka di? Dili. Manguyab ka o di kasugton. Sakitan ka di? Sakitan ka inside your heart, no? Unya, og imong mahal sa kinabuhi magluib. Sakitan ka di? Sakitan ka, no? Sa imong kasing-kasing. So sa ato palaktod nga pagkasulti, karong buhi pa ta, diha na to mibal-an nga naatay kalag. Mo bitaw nga dynamic ta. Ang tao dynamic, makusganon, mulihok. Og diha po'y gayon na, mo nang ang mga buhi, mo gipasidan-an sa aparisyon ni Mama Mary dito sa Fatima, no? Sa Fatima sa Portugal. Diha, no? Diha gi paybalon diha sa mga buhi kay naatay kalag, no? Nga magrosaryo para sa kalinaw sa nasod, para sa conversion sa mga way pagtuo sa Ginoo, no? Ato na i-recite ng Don Rosary, di ba? Na adina nga dunay mga panghalad nga unta mabag-o ang atong katilingban, no? Diha sa pinaagi sa pagampo sa rosaryo. So mo na nga naapamantay kalag butingog pata, mintras butingog pata, na mo na ang sign sa atong kalag, mo na nga magrosaryo ta. O nakasala ta, mo na mangumpisal ta mintras makatingog pata. No, kay niya ano sa panta mo kuan mo umpisal inig di na ta katingog usa na to pagsugid sa atong mga sala may gani kay dunay pang assist ana ang atong Ginoo maayo gyud kaayo, no? Ug di na ta makumpisal kay di na ta makasulti kay na stroke na ta, no? Pinaagi na sad sa anointing of the sick, no? Kanang dihog niya
Hadlok ra ba po ta magpadihog kay madihogan mamatay sus Ginoo. Di man gud ang dihog usa na katabal o healing process no. Nga ang atong sala nga tanan mapasaylo mamatay ta praise the Lord kay nakahilugan ta labi nakakumpisal ka no. So mana nga kinahanglan mao man na siya ang sacrament of healing no. Ang pag kumpisal, pagdihog no, anointing of the sick o kanang pagkalawat. No? Mo na siya ang sacrament of healing no. Kumpisal, dihog o pagkalawat no. So muna kapasok ka pamilya samtang buhi pa ta og klaro kayo nga naatay kalag nga pagalwason no. Kaya ang espiritu di mo na makita no. Nya kay balot ta nga nasa atong lawas naay dili makita nga hibalot ta nga naa no. Pareha na atong tingog nakita ba na nato wa nadungog na to na true senses no. Mao na ang timaan sa gahom sa Dios ang five senses nato no. Mao ni ang gahom sa Dios na ipaambit nato na diin kabalo na ta unsay maayo ug unsay dili pinaagi sa atong nahuna no? Nakadungog ta sa tanan sa atong palibot tungod sa atong dalunggan dunggan nato nakakita ta sa atong palibot ug unsa ang mga maayo nga gibuhat sa Ginoo tungod sa atong mata no? Unya mo kapadayag ta sa atong gibati pinaagi sa atong bakba see unya makabati ta sa pinaagi sa atong kasing-kasing no diri sa atong kasing-kasing so mo na ang gahom nga gihatag sa atong Ginoo no nganong komento ko gahom o magbuhatag balay unsa may atoy gamit ana di ba plano sa plano unsa may atong buhaton ang plano mahimo pinagi sa five senses sa atong una-una sa atong pagbati sa atong nakita o sa atong pagistorya. So klaro kay na nga gahom sa Ginoo ang five senses naa nato no. Ipaambit sa Ginoo ang gahom pinagi ana makabuhat ta ug unsay atong buhaton. Kay kanang ingon ta ang gahom nabas iro wala oy. Darnas taw no. Naay gahom sa iro instinct lang no. Ang iya lang pang una-una nga sa kadireksyon gutmon siya o mudikta ang iyang tiyan gutmon siya, maaw siya kay gigutom. Unya og dool ka na wag kaila, mubark siya nimo, paakon ka kay nasuko siya nimo kay wa siya kaila nimo. So mura na ilang una di prastaw nga gitagaan gyud og gahom sa Ginoo para makabuhat tagpalay atong shelter no. Makapaluto ta sa atong pagkaon para makaon ta. So mo nang gahom nga gihatag sa Ginoo nato. Makabuhat ta no tungod sa ang kalag ug lawas nag-merge ang espiritu ug ang lawas nag-merge na himong kalag wala nga dynamic ang tao no so mo na nga agbatbata sa napulo ka sugo no siguro ugma nato ni isaysay ning kuan ning ikalimang sugo ang patay no kay ato ning isumada nato ning kasuguan sa atong Ginoo pay mao man gyud ni atong buhaton ug nahigugma ka sa Ginoo higugma ang imong kaugalingon no. Ug ibaw imong kagalingon pinagi sa pagtamod sa iyang mga sugo mo ni pagugma no. So klaro kay na makapusog ka pamilya no dako kay tabang yun no ang konsad ang center no ang sa tawag ani kining exorcism center sa atong diocese nga gipamunuan ni Reverend Father Darwin Gitgan no bisan ako dagko kay kog himo ana nya mo nang maningkamot jud ta ako usa ko pud naningkamot magampo ta tinabagay taga pagampo nga paganta kag kanunay kabasko sa lawas para sa ingon ana makakuha pa ta og dugang mga pagtuon sa mga kay kining pagtulunan sa Ginoo man ni katapusan no mingon ka karon ana human ako ana oy dili oy ang tanan nga seminar aduna nay napuno adunay makuha no bisan kanang sa akong kaugalingon kanang maghatag og tema na ay makuha na apoy madugang so yun ana mo na nga ay dili ta undang og pagtuon ang pagtuon way kahumanan no og pareha sa liminister god sa liminister mo nang
sa lim minister nasud tag lim minister 1992 pagka 1994 nahimutan day season unya ug asa ko ma-assign ug dunay permission sa lim minister pareha diri sa Tabuan 2002 pag higayon nga dunay seminar sa lim minister panahon ni Father Cadiz no Dapil po ta dito giheld sa Valencia no pila to ka Sabado no unya dito sa Negros pod pag renewal basta mga renewal mga seminar mapil gyud ko ana no nga naman walay katapusan ang pagtuon kay ang atong kaluwasan mauna siya ang mugiya ng atong mga amo na gitawag og stock knowledge no stock knowledge nato sa atong mga nakatunan sa atong mga nakuha nga mga input seminar orientation o unsa pa diha nga pagtulunan sa atong makasinatian mo na makapahingkod sa atong pagtuo makapusog ka pamilya mo di ta muundan no di ta muundan nga ka humana ka ana ano ayaw kay way katapusan ang pagtuon no hangtod sa atong kamatayan no buta gabi iba nga katawad ko ako kuandam naman ko mamatay o kisang tanan dapat mahimong andam kay wa ta kabaw unsa oras ta kaon sa Ginoo mo na mangandam jud ta no be open no nga mangandam ka ayaw balibari mong kagalingon nga imong tagaan og sana gap sa Ginoo kay anytime kuhaan ta sa atong gininhawa matay man kita no gabi sakit kayo kung tangkugo wag kay nagrosaryo mi una kay wa lagi mi ka rosaryo anang kuan kadlaw rosaryo sa mi moto nga pagkigdan na mo matay sakit ng kayo akong kantang kugo ya kabal di man gyud ko high blood kay dugo ako ganing dugo us pa nya motong tingalaw kay ako tangkugo sakit ko uy high blood man sila ako mamahadlok mamatay ha pero may nang maaga pod ta okay basig mamatay ta nya utak kapanugon so mana nibakod ko kuha sa ko og kuan kanang sa holy oil ako sang ikuanan akong agtang nga kanan paghuman akong ikuha ang aparatos sa kuan BP no nag BP ko ubos man akong BP 113/73 no o di man kayo taas no dili man taas dili ko taas og BP no to nga akong si Mrs. pod nag BP mi taas pa niya ka 130 over something no so mana nga mangandam ta no kay awa ta kay bago sa tag-urasa kwaon sa Ginoo mana ako sanggi kuan gi-check ako galingon kay basig taas pod tuod so magapan pero ug kwaon kita sa Ginoo atay mahimo man ang mangandam nagutay pagpangandam no mana nga unta mahimong open ta sa atong kagalingon ug unsay modangat nato dawaton nato no kay uban ayara magampo na bitaw sa kano Facebook ayara matawag Ginoo o gilinog mo po nay deliver dito Santos nga misa no pambit nga ayara ang tawo sampit ra Ginoo og kanang di nakasabot no maglinogon sana bagyuhon ana karag-karag Ginoo niya human ana kalimtan na pong Ginoo so kinahanglan dunay kan sustainment no diha sa atong pagtuo no kung mailan mo na no abi ninyong sa pag-ila nga kanang naa na gyud ang Ginoo nimo nga gagabay no pinagi sa balang espiritu pinaagi sa konsensya nimo kaya og dili gani ka kabuhat sa imong routine nga buhatonon pinagi sa mapagampo o pagsuod sa Ginoo makonsensya ka parehana mo no magampo sa ta kay wa ta kaampo ganiha inana so uy maapas gyud ta balag bilata maapas gyud ta og kanang Santos nga misa kay Domingo ra baron Domingo ron niyag dita ka atin og misa kawan mortal sin ra ba na no sabagay dali mang pisal no pila ra na po pangumpisal pero lahi gyud ng kompisyon o imong gibuhat nga kinasing-kasing o to nga asar man ng tulog mga matay ta o bana di sa ko mosimba kay katulgon ko oy kapuso kanang tulog ayaw kabalaka kay ini kamatay na to hangtod na tamatog ato lang na timbo na no timbo na to ang tulog ini kamatay na mo na nga bakod gyud mig sa yoga hapon
para lang makasimba unya pagkagabi nagrosaryo mi, no, at least ganiha nagrosaryo pon mi ayatan ni sugod og vlog. So kapusog ka pamilya, tas atong diskusyon, no, kaya atong ipakita kanang kuan gyud lihok, no, diha kaning kuan kining Santiago 5:16 atong kadak-an karon, no, nga ang pag-ampo sa mga matarong nga tawo dakog kahimuan at tubangan sa Ginoo. So muna nga sa adlaw-adlaw mabasa ta og ebanghelyo unya atong puy-an ato ipaambit. So ato makuha diha ang atong pagabinunyagan, ang pagkapari, pagkahari o pagkapropeta. O praise the Lord. Okay, kapos ka pa tas atong paambit. So maumay niya ta. So salamat sad sa atong mga sa atong mga taga subaybay. Sa akong pagumangkon, no, anak ni nung Banix, no, si Mac Jose atong saan gini siya, Mabini, no. Mabini, si Upi sa Mabini, si sa man Inspector Mac Jose o Police Captain Mac Jose, no, si Makalos Marlon, no. So okay, og shout out sad sa atong chapel chairman diha sa mo pa baning chapel chairman, si Sister Rita Pagaran diha sa Camboyo, no. Shout out sa imong sis o sa imong parokyano dinha sa Camboyo, sa imong pamilya, no. Shout out may buntag, no, paganta ta mayong paglawas karon buntaga. Og si Bilya Mac, si Inday Bilya, makairamdam ko ng siyaning ya mama sa unag sa mong Billy og sa tengan sa imong igsuon day, no. Shout out sa imong pamilya day asa mga karon pamista balik diri sa balay, oy sorry pod balik diri, no, og makauli ka. Og si Rito Ritz Taer atong Bradix may buntag, no, tagaan ka og may panlawas unta, no. Si Jeremy Halasan, oy undoy Jeremy, kumusta man ka? Wanta makita dugay na asa mo na puyo, Cavite o diya sa kuan Signal sa Taguig. So okay, kapos sa pamilya si San Merinda nakalahutay diya sa atong programa inarunta nga nakapaambit ko ninyo diya sa pagpakabana ug kita sa magpakabana alang sa atong kaluwasan sa atong kalag. Okay, aron mahumanta tagaan ta mo og usa ka awit ay awitan ta mo. Awitan ta mo o gusto akong awiton para ninyo. Awiton ta mo og ito ahet ta mo human kining kuan espiritu sa Ginoo, no. Kay aron di ta mahadlok atong dasigon ang balang espiritu. Okay. Peace. Niakan ako ang espiritu sa Ginoo. Ako nadasig nga mabarugan ang pagtuo. Sa kabus ug kinikawan, isang yaw ang kaluwasan, ang maayong balita sa nilupigan. Gisugo ako aron ipadayan ang kaluwasan sa mga binihag, sa mga buta ihatag ang kasanan, ang mga nangipitan dadon sa kahayag. Niakan ako ang espiritu sa Ginoo. Ako nadasig nga mabarugan
ang pagtuo sa kabus ug hinikawan, isang yaw ang kaluwasan, ang maayong balita sa nilupigan, ang gidaog-daog og linupigan, ilang maangkon ang kalingkawasan, isang yaw sa tanan ang kamatuoran, ngang atong Dios muluwas sa iyang katawhan. Niaga nako ang Espiritu sa Ginoo, ako nadasig nga mabarugan ang pagtuo sa kabus ug hinikawan, isang yaw ang kaluwasan, ang maayong balita sa nilupigan, ang maayong balita sa linupigan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, kapusog ka pamilya, kung doon na mo yung mga klaruhon sa atong pagtuo, no, sa atong doktrina, no, sa simbahang Katoliko, pwede mo mangutan na, no? Mangutan na. Ay, diya sa comment section, unya thumbs up pud ta, no, para sa atong Ginoo, no, daygo na to ang Ginoo, no, basta dasig ug tatakanon na ako. Ug manasad ta maayong buntag sa tanan, adlawng Lunes, magmasultanon ta kita sa Ginoo. Bye-bye.